So, nabagsugod eh. What's up mga sagoy no? So you're back to my channel na sad no? So, nawa ka? For today's video, we have kamyas or iba in Bisaya. So, magbuhat mi og kamyas challenge. So, ang mechanics, kung mausab ang noun, consequence. Kung mausab ang noun, inikit-kit sa iba, consequence. Easy. Pero ang consequence, I don't know. Surprise. So without further ado, let's start. Baan mo, oy. Iba number 1. 1, 2, 3, go. Oy, wala pa to. Wala pa to. Di ka saan, kay Kado. Wala ron ganyan. Tigay na kung Wala pa. Okay. Trial. Di ka saan, sa kuha. Trial, okay. 1, 2, 3, go. Oh, 1. Ano yun? 1. Oh, panaghanap. Piyong. Piyong ba yun? Consequence, oh my gosh. 1, 2, 3. Ay, isa. Lahina eh. Huwag tubig ko. Huwag tubig. Malihog. Tukulo eh. Tara, mayor. Patay. So, consequence guys. Makibaw na mo kung sa consequence na. 1, In 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4. Ayaw nung buwan na. Taong grasa. Kansim ko eh. Kabaw mo mo control. 3, 2, 1, go! Palagras ko pa niyo. Tikasan. Dito ko klaro ko. Napuling ko. Eh. Napuling. Lagi ko wala naman doon. Wala na. Huling na lang. Nadagko, ugod ka. Ayun na, gudo. Kabitay ka dukduk ka. Hindi ka lang siya tubig. Sunod. 1, 2, 3, go! Oo, nagit na Wala lang. daw. Wala, oy. Kay Bo, magay na sila. Bisagin mo pang tanawon sa video. Wala, oy. Tanang video, kasan kay ka. Wala ba yan, no? Ba't doon, Juda? Sorry, gabi-gabi ng video. Ni-smile ra ko. Ni-smile ra ko. Di ko doon na. Mag-smile ako eh.
Di adik mo down. Unay mo kuha ni challenge ay. Grabe jud ba siya no. Buwang taning idea. Pagka na sim ko ani. Samot pa jud. Okay. One. Sorry. Kilit na po. 1, 2, 3, go. Wala nang limit. Wala ka lain. Tabang. Oh, ano eh. Kay kuha. Namilig. Hindi na rin. Grabe jud ba siya no. Di ba siya limaw no? 1, 2, 3, go. Alay na eh. Prat na. Galapon. Harot na. Kansi ko ato pag-una kay green man kay to. Kani kay arang-arang na maro ko yung hayat na yun. Kani ko ginay daw. Ulo. Umay. Kani Ano? Kay kuhan dili green. green kanina lang. Maro sayang. 1, 2, 3. Anak na teknik guys. Anak na teknik ay kita lang teknik. Wala na. Oh, wala naman. Wala naman. Pwede raman agad iulay man na iulay. Hindi no, wala naman gud nga. Anak ako. Anak ako. 1, 2, 3 go. Wala na. Ay, at least dili mo sakit. Tentang shades. Tentang shades. Tentang shades. Tara. Kusin. Uy, asin diri do. Ato ka. Naya lang ha. Ikaw rin anak sumunong. Tanaw na to. Unsay daw ka rin niya. Magkatuloy ko. Ay, tikasan. Maura na. Ay, tikasan. Gabi ang ilunga, no? Alalay na nakog na ako. Hi. Next. Kan kami. Next. Sa kong kilo. One, 2, 3, go. Mangayo ka? Ang manak ko. Look. Ang gata ni Kali. Iro baka nung kawan siya kang miyas. Walang kinikilingan, walang inuurungan. Mo na yung iro. Next! Ano ako? Purot ako ah. Puro tayo mo. Ano ako? Suot dun, sanin ako. 3, 2, 1, go. Ako
Uy, mga Pinoy, ano, uy. Smile man to. Oh. Three of... Dalawa? Why? Kausap ko. Gina. Adin ako eh. Uy, wala tikasan. Undangon. Uy, uy. May undang uy. Napatay usap. Dali na po. One, two. Bilak na ka. Pahit paslong gayo. Isa. Upi. Marok kayo eh. Siya mo. Siya mo. Ano na ako niya siya eh. Marok ko ilong marok. Tam kay sala na ko. Oo na kulong. Lang. Nakaisala na ako. Ihot na na. Gua pa mangyayabon na. Black Mamba. No. Cakay. Aku cakay tukay. Teknik na teknik. Hindi na ko eh. Kanina na tudlas. Ay, hindi na kaya. Ano na lang. Ako yung panguntayan ni mo. Naman. Dili ni mo to bagon. Kaon yapon ka ha. Dapat mahurot na ni mo usa. Sige na yun. Mara ni siya sagot o lagot. Dili lang di kayo sa kuwan sa uli. Sige. Sugan mo tingog. What, uy? May salat ako. Okay, par. Please, manuwi ka please. Sama. Nag-cheat ka na ako ron, no? Karon. Di man na siya cheat. Ano sabi? Explain. 何お前はもう死んでいる。 Di man na siya cheat. So, basta natingala mo ba nga sa last part sa video kay gaaway mi no. So, ano ni gingon nga nanggigon nga gikan sa katawa, manghilak ta. So, para lang makibaw mo na i-conflict gamay. Na i-conflict gamay. Pero okay na. Solve na. Ano din na. Doon lang nakatuwig. Sa 31st month na mo karon kami nag-away no sa matingog. Karon kami nag-away o grabe. So, ayaw mo katingala.
So, mo tawag, inform lang tamo nga na-conflict gamay atong last nga video. Then, at least ba natin transparency sa tuwang mga subscribers ba? Mo to, okay na mi. Okay na. Manda ba na ako? Hilak na saan. Hilak na saan. Ano na. Ano to guys, daghan matang na video nga magkuyog min ano. So, hopefully maulian na ning usa. Okay, sige po tayo. Ciao. That's all guys. Good night. Peace, yo.